Mabayad magkugutang pero karong panahon na. Apik iha jud karon pero imong dadon ang motor. Ikaw og ganahan ka mo da. Guys, kumpare. Ano ko bayari? Nagkukda na ko itong naging simana. Antod karon di na matsimpuhan siya yung balay. Hakto, kita ko taguan ko. Adto ang ko sa ilaron. Di kayo ito mo bayad. Ako gito panguhaon to yung mga gamit. Di siya mo kuhaan siya, masuko siya. Ipagukol ko na yung bodyguard. Nah, hindi trabaho yung bodyguard oh. Damay nila kuha na pakan siya ni. Buang siya ni. Wapo kayo ng bodyguard ako. Asoy! Ito nga doon, kumpare ito kuya yun. Antay ito kumpare haron. A few moments later. Pre! Ay, Sabi mo utang ako pre, wak man doon bayar eh. utang sa. Utang mo 600 itong gibayad sa mong naningili mo? Dusa to? Ay, sa tuduha ka semana na wa ato ko mo ato niaging semana. Ako kang ipaningil, wa ato yung bayar eh. Imo ko ang gidaganan. Oy, kwarta wat-wata sa laman. Uy, di na mo silbi na yung nagwato-watong kay dugar ang hinuwatay ato. Kwarta ron. Saan na imo ni motor? Oh, wala. Asay mayog, ako na yung dalon eh. Gintraso pa kabayad. Sige to. Kanina yung, saan na yung dalon eh. Kapil ng motor o buwan. O bayad naman ko. Nanganak ko kwarta. Ingo nga na, wag yung imo galing limod nga na kay utang na ko. Wa maguglim mo bayad. Magko karon mapal yung kwarta. Wala sila ng motor. Di na mo silbi pre. Grabe na hinuwatay na ko ano yung mukhang bayro nun. Sila utang na mo? 600 niya. Ako tutubuag interest kay unsam ka tulo ka duha ka semana nagkapin. Kato interest. Kato pada doon mo ni motor mo. Aw, wa kay kwarta diha. Aw. Ako doon nindal aw napugkos ko dani kay sa man lisura po kay di ko mo bayaran eh. Paita na sige kung balik imo kung tago-taguan. Di ka na makakay karon pa ka na matsimpuhan. Mabayad magkugutang pero karong panahon na. Apik iha jud karon pero imong dadon ang motor. Ikaw og ganahan ka mo da. Ay, Alam mo po. kompre ka ng wala daw ko juk to. Ako ro ni listingan pre. Kim de pre yung motor pre at tay. Tadi ulo pa mo kwarta ron dadaan mo na. Di okay ra pre. Binuang na to sa mga pre. Di okay ko dadaan ang motor. Ay bagyan na ba? Ako ro listingan no. Pa, di kay mong break ko imong ano break ba? Ako kwarta lagi dadaan sa laman. Ay, di ayo. Di. Para to ka sa ka. Ay, kung ina pag sabot ba gan. Para to. Di waya po di dadaan sa laman lagi na ron. Di mo ko ikabayad pa. Asa may lingwa ko da. Okay. Di lagi. Ginawa na to ko. Gag. Kom pre. Asa may lingwa to na pre? Di dadaan mo na. Adi lagi bino. Sama ka. Sama ka. Kung may lingwa. Lagi na. Wa koy kwarta lagi. Ay, di ka malaka na. Ako ang gusto. Ako ang gusto. Saka, abi pa lang wala tayo kwarta.